Okay guys. Ay, pakita tong naong to. Pakita tong naong. Ara tong naong. Okay. Dula ta, na yun. Intro, dula. Ano guys, mapildi yung daw, ako dyan i-post, mapildi ko daw para nabutay lesson yung nakuha ba? Sama ng mamasa, dapat mamasa juga. Ano, tanawin mo oras ba? Ano ba? Style niya. Oh. Ryota, gamita, Ryota dude. Kaya si Ryota, pas-pas ka niliho. Nice! Ako, nag-rebound lang ko na nila. Let's beat them! Na. Gina, kung naibala si Lalong. Akin ang rebound. Kana si Genius Sakuragi. Assist! Okay na. Usmira yung mga kuha na. Okay. Nata. So, ano mga fans na ako? Umangko na ako. Fans! Say hi! Hi ba? Hi mo ba? Hi. Mga ML mo na ilago, mga alien nila, power. Muna lang gusto nila, mga ML lang gusto nila. O gang Barbie. Barbie lang gusto. Kung pabot og logo ano eh, tanawa, pakita na ko sa inyo niya. Bot og logo kanang kuan di ba kana ako yung naong ba. King Koy siya. Ano kong naong lagi. Taon ikaw niya. Nangita ko buhat ko. Ha? Nangita ko buhat. Itong kaila. Nangita ka tanong sa imo. Ha? Nangita ka tanong sa imo. Sasa. Stream name ay sa imo. Napod. Sa Facebook kay kamo ganana. YouTube, di ko sa live, di ko. Dili lang sa YouTube ta kay para lingaw, naga makita. Astilan lagi ng hina di. Sorry guys. Nana jud ka lang diri skuan. Glow by Polos. Tag. Back. Click the L. We'll definitely win! Masa mo si Lalong. Ana, balos ba? Oh, pasa si Lalong. Passing the ball to me. Astilan. Ay! Asa! Keep passing the ball to me. What's going on? Asa, Lalong! Alam I am Rebound King Sakuragi. Kaso. Muna siya, resulta sa... Wala lagi. Ano ba? Busdak ba? Dali oh. Okay, Oh, keep them coming. fake. Di mo fake ka? Style dia. Ni. Ala, gid na. Diyo ni mo gulang-gulang ba? Diyo. Paslak ko diyo. We'll definitely win. Iloga, paliog, Ryota. Muna, dasmag na. I won't lose. I definitely Ila, won't istorya lose. ta sa ila. Oh, sam kadungog di ha. You bastard. Ay, sorry. I want to put all of them in. Pasa-pasa ta ha. Friends. Uzmi and friends. Watch out. Mana dia palak. O dili, pasa diri. Na. Paslak na pod. I Baglan can't ko. believe it. Baglan ko. Sige lang, chill lang. Nagiluga lang. Oh, nice. Diri. Call me number 1 point guard of Kanagawa. Paslak. Boarding. I will definitely win. Kamilo ko ang MJ. Guys, pangit na tong signal, guys. Pangit itong signal, I'm okay. sorry. Ang ping niya, oh. Basketball is not math. 120. Sige lang. Antos lang ta. Okay, keep them coming. Nice layup. Style dia. Gagmay kay sila Lalo, may hatag sa kuha. I won't lose. Sa tanang player, guys, maglisod yung kay Rukawa. Lisod, kinabaglon si Rukawa, guys. Nice. Ana.
Paspas po si Ryota, paspas po si Ryota. Pero kaniyang sa kauban ko diri gud kay Wait and see. baglan. We. Baglan ka lagi. Sa pa. Let me tell you. Sakay ko da. Basketball is not math. Padre, pasa lang. Nice. Yawa sa Come Ryota. on, come on. Idol kay Ryota oh. Ambak. That looks good. La, spatter de kina day. Paliuglog bantay na ha. Spatter kina. Balos lang, balos. Up, up. Ra. Gay ka. I must score it. Tira, gawas. Ayog, kuhan, sulod. Li. Patay na. Muna na yung giingon. Nice pass. Oh. What's going on? Gay ka. Garapan mo. Tira. Nice pass. Nice pass. Kung bala, Did ambak. you Kung think bala, you could ambak. block me Ilugan na ninyo. anytime? Tira. Nalang, kung bala, ambak. Call me number 1 point guard Don't of rely on luck. Kanagawa. Moron. Definitely Ay, win. wala. Giwati good. Sorry kayo. Wala na, kuhan. Wala na baglan. Ato, gawas rukawa. I want to put all of them in. Ay, Mitsui ato gawas. Mitsui ato gawas. I definitely win. Di mo timing ano? Mitsui ato gawas. I never give up until it's over. Nice. I won't lose. I definitely won't lose. Lagi. Luga, palihog ko. Sa Palihog ko iyo, ilog. mo to. Confidence is the result result of of constant constant practice. Left him. Mo to. Si Uzmi. Ito na siya. Sintro. Patag. Tag. Keep passing the ball to me. What's wrong? Saray Thought lamang you were ha. going to hold me to 5 points. I'm tired of waiting. Magla. Agay ka. Sabay ko mga ilogan. Hala. Lag man siya eh. Wala pa. I have to stand out too. Mayo. Laka. I made it! You can call me the god of victory from now on. Triagi. Nice. Lag, ukara. Tatag balik. Paslak. Isa kailog lang. Isa kailog lang. What's going on? Hala. This is the result of constant practice. Tres. Tangin na. Tres, uy. Ay, naku, ano, nag-dos man ka. So, muna ingon ako, guys. Kulay mo iban. Okay, keep them coming. Okay, back. I want to put all of them in. Ilog lang, tapos tres. Wala na. Ilog lang, tapos tres. Makita ni. Tres! Hatag, tira! Bug! Anong dos man yung magtira, tres? Ay, muna ko ingon nyo, guys. Muna ingon nyo, guys. Nga, para i-upload ko ni kay aron makabalo mo kung unsay mali. O na may lesson nga may balaan ba, no? So, mo to nahitabo, guys. Nailugan, gipasap ang lamang tulo, pero nitira siya dos, so pildi gyapon. So, mo to siya nahitabo. Lesson learned, no? So, mo to. Kaya mahimo, pildi man ta. Itong buhaton, baba atong star. Diamond man siguro ni. Tanaw na to si MVP. MVP na to, pildi man ta, pero MVP kay si Ryota, pangarapod. Pero ato nang i-report ng isa mo na yung sa mga dula-dula. Ang awon og maayo. So, mag-adal nga to nila. Ang awon na to maayo. Kung pilay score o pilay oras. Ano siya? Ulay sa ta, balik sa ta sa tong 1.
out sa atas. So salamat kayo sa pagtanaw sa dula. Mahalang pildi basta lingaw no. So hapit naman ang pagbalita na ako na ay kuan na po'y naday the moving as Slam Dunk. Ay the moving as Slam Dunk. Ay di mo kamo ni ayo ni ako mga pagmangkon kay mga Barbie na iligay nila. Barbie ang iligay nila. So na moving as Slam Dunk. Watch out ang tagay sa kami ato dre mga app na ato ni mga pangutan na. So na mga request nga gamiton ilalang ko. Okay. Black steel tama ni patagwad na to. So salamat kayo sa pagtanaw sa dula. Balag pildi basta lingaw. Salamat kayo.